Karon lagi nakit anak. Isi eskwela, bukas tanis tunggol sa buhi. Cha. Royal sa tagay. Yes, tanang jati. Ang isa na yung royal ba? Bawal ko na karon. Hapit ng Valentine's ba pero patay mga tirada ni. O gani no. Palpak mo na kuha ba? Nay kamit. Palpak. Na. Oh, nay kamit. Tong niagi gwapa. Ah, Ay dili gwapa, gwapo day gwapo. silog. Chik silog. Saan yung bataan nga? Palpak ba? Palpak. Sa to pa, lupi kang taluloy. No, ko ang kitang taluloy no. Wala na eh. Bot hindi sila luloy karon Ha? dai. Lugay na ba kita tululoy ba? Ambot asa tagibutang si Ginoo ba? Taluloy ron nga. Tog panabo. Tog panabo. Agbantay mo tog manok. Agbantay mo tog manok. Ha? Pamanto ng chicks nang bantay mo tog manok. Mao gani no mo na ibang Valentine's date niya mga manok wa mga manok. Sa hilo ng mga bae. Pero tingala ko niya itong mga amigo ba no? Mutong harag kalit. Kita rin yung maintain perminti ba? Sa atong kanjod, sa atong trupa nga mag-uban-uban, kita rin yung maintain. Gani, karon na po. Roland, wala po nakukitan si Roland. Koy mga klaro ng bata eh. Lalagi na pay pa ang atubang lagi na kuan. Tingnan na nata, basta magkadako atong mga edad. Tagsa-tagsa na to. Nana po tayong mga obligasyon sa itong mga kinabuhi po. Ana nga. Mo nandito na to na sila, pirehan na to nga. Champion yun daw perminti. Bisin asa. Ano po ang Champion eh. Bisa nasa. Sa mo tangay mga pista. na birthday. champ. Saan ba yun? Pagod na sa una, nagangita kuan karon magka ginagmay na bay. Karon kay nagisgot ng taog kaon. Kasit kati daw ko niya ba. Dali daw ko niya sa kanana na. Kanang mo busog gitagan. Wala na. Nana sa kalendar. Nako na namo na Naka-checklist na. checklist na na. Karon adlaw wala. Wala jud karon. Ah, sabi na ay, gitunong mo nang wala ta. Ay, normal. Murag kabalita ko nimo ta. Murag kampi champion mo daw ka sa luto daw. Wala eh. Bang libre na. Ako pagay tag-utang niya. Libre pa noon. Palmas ta pan. Wala lagi. Yo. Wala lagi. Grabe pud nimo ay. Paul matatats. Ayun, puro- Sa Ako nang ikugutang ba niya? Ah, si ka champion na utang na unsa man nabali din na sultada hari na day. Yo. Wala pa lagi. Terus mga next week pa siguro. tingala po bitaw ko sunod ning bataan ni puros man utang bay. tuig. Lagi utang na itanan ba? Utang oh. Na. Sig paglas to puros utang. Di pa mo patad kung di mo utang. Di. Puro pud utang pud. Ah, ikor dagi. Dudulaan niya na day. Magandang may utang karon sa kuha ba? May champion di karon manghiram ta. Ulay katag. Kamu musik na may kwarta da. Na, troputane, korta. Sige mo gisgot na kwarta eh. Ay wala bigyan ng gisgot na kanang kwarta. Kung magsikita gisgot kwarta sa mo taka problema kay watay kwarta. Story kwarta eh. Ano mata ba? May kwarta lagi. Grabe ko ni. Karon nakita nang hangyo sa imo. Puro utang lagi ba? Na pali kwarta nang di man gumatagod. Ay kwarta lagi. So, ano man, iwa mag-bibot. Tari, pagsun po. Batay. Napansin ako sinululuya mo kaya mo bay? Karon ba, gutom. Pay pista ba? Pirti pang dugaya. Ano na? Unsa naman? Dugayo. Unsa naman? Game yan. Dugay pa kayo. Next duwa pa ka tuig. Duwa Sa to ba maluya re gway kaon day. May baka ko active po permente. Pista ba itong saligan? Sa Ubo na yung kinaon na ni. Kumigo George ba? Naon ta ko'y bag ko? Giinjan ko? Ilan, kalaylay, anong problema sa kuha eh. Ano man day? Bulagan ko. Ha? Ah, buga. Ay, sa Facebook sa nabi kay, sakitan mo ta. Initan pag kita eh. Mainit na. Muna. Uban mo pros mo mo heartbroken na rin. Kung uban ninyo kaya ako may healthy relationship. Mag-shot mo may dire karon. Mag-shot mo eh. Ang na. Taro ka. Lingkod siya. Mag-shot mo? Ano ka rin mga palit-palit ninyo nga mag-shot man mo? Balik na yun ko eh. Atik na gano'n. Taro ka, mag-shot mo nili. Di atik na. Hindi atik. Atik na gano'n. Pero balik ka ba? Bitaw, seryoso. Tagay isa lang. Isa lang botilya. Ikaw na. May kwarta niya. Huwag ikikwarta. Mau ginang ko siyagan. Hirma sa usong kwarta. Pera mata. Bayran din ako na. Ugma, bayran din ako ugma. Ginabayran sa kuha. Utang na bod. Wala yung kwarta lagi. Bayran man na. Bayran man ako na ugma. Ah, puro na mo bayan. Yung gibayran. Ali, pili ka naman bay. Sige, kung gari na ako sa ipnog sana yan, huwag digid po. Ngita, pero mo na gusto. Saan na? Nabigay ako magapay mo palit.
Pero ma Ay, puro ra po ni utang. Bayaran ninyo ha. Bayaran lagi na. unfair kay ka ba? Siya giperam nimo ring ako. Ang 100, mutubo ng 200. Sus. Wan mo giperam. Oh, shoot na. Sipag pilay. Oh, basig sa kuan ni prenda po ni apil oh. Wala tandoy si Lake kuya Dabar og kuan JC Block. Ana ra? Bera. May ginagmay ra gud. Isa na siguro to palitan ay. Bera, Isa bera. lang. Bera ba, ber. Na. Wa jud ko kapait itong mga inyong order bay beer JC Block tuba gyud na palit ako bay. Ah, kana may gabi. Tuba gyud. Layo sa sakit Pero do sigit. tamis kay ni. Isa na ako kagalon gud. Nagmay. Isa na kagalon no. Katir na Daw. kati. Puno ay. Puno kayo sa day. Pero to sa nato ning Royal. Pwede ba tisiran nga na? Tuba din nga nang tisiran. Pwede na may cheeser? Pwede Ito ba? ba? Midjar ang dato. Na. Katir gud. Pakati ra man ni. Sa ganun pakati ba pakati. Ako may nagpalit, ako apo ning kwarta. Ikaw ganta. Ay, sakit ang tuhod lagi. Ang na. Bugan gani. Ako apang kwarta niya ako pa mo gani bro, nabuang. Ako am do kwarta kay bayaran man ako tugma. Ako pagbuganan ko mo reklamo na pud mo kidaganon man ako. Gani ri. Di. Sakit ang tail oh. Suko mo gani mo pag Ang sakit ang tail ba layong ang Sa tail ba. pagtagay nagduwa po'y mugahan po. Tanawon tara na, mahurot lagi na. Buang na. Balik na siguro dito balik. Mo, perteng puno ako do. Tanawon tara na, mahurot lagi na. Buang perta siyangan to gipalit. Gani ri ta. Sakit ang tail lagi oh. Ah, sa may Sa may labot, naglingkod na- man ka. Naglingkod man ka. Bulan na bro. Ako may nagpalit og baktas ko ba dong dito. Sige. Ngamol yung kamot ba? Kitong ko dai natin. Hawak. Kamot Di ta mali. hawak. Ha? Di ta malipong ani og kuy mugahan na magana ni. Mayra gud may. Puro mayra. Hey!